support ko sa buhaton sa Ginoo, no? Usab niya ang gisulti ni Pastor Paul, Apostol Paul, no? Ingon si Apostol Paul diha sa 1 Corinthians. Tumasahon ko sa gisulti diha sa 1 Corinthians chapter 9, verse 13. Ingon siya sa verse 13 sa 1 Corinthians chapter 9. Masahon din Ingon sa dinhi nga sa walay duha-duha. Nasayod ka mo nga ang alagad sa templo nagkuha sa ilang pagkaon gikan sa templo o kadtong nagalagad gikan nagalagad dito sa halaran may bahin sa halad, no? Isa ni siya sa gipasabot usab ni Apostol Paul ngadto sa mga katawhan din nagsusi o nagsubaybay o nagsunod sa pulong sa Dios. Una isa ni siya sa gipasabot kayo, no? Sa gisulti niya nga kapulo ko tungod kay isa kini nga gisuo sa Dios nga pinaagi nini makasupport ko sa ministry sa Dios. Una ita karon kay sunan gawas sa doon tayo mga amut-amutan isa po ti biblikali kini kiningingon niya nga ikapulo, no? So kayo kasi magkulingon nga balik pa ng paghatag, no? So na mo kapatid niya na, no? So tag alagad mo sige nga pahimutan ko sa area ay apil kini niya kini kabahin kini paghatag ko ikapulo para makahinumdum ta para baluta kayo no may uban nga mag-upa wala pa nila matugkad ano nga mahatag tao ikapulo ngadto sa Ginoo, no? So kay ikapulo mo kanay kabahinan sa Dios sa tanan nimong kinitaan o sa tanan nimong nga abot sa imong kahago muna isa sa mga butang ang ngayon kumsantan nga mahatag ta og kapulong bahin ngadto sa Dios, no? Muna nga sa ato karon nga panahon sa atong pagpalayon sa pagpangalagad sa Ginoo, no? Mga kanunay kini siyang i-recommend o ipa-remind, no? Sa mga alagad sa Ginoo sinasa kang lapit dito sa mga dito sa akong gigikanan nga lapit, no? Nga simbahan istituhan kayo mga pagpasagot nini, no? Naghanag pagpasabot nini mahigupos na itong uban umasuko ng uban kaya grabe sa itong nga pastor wala naman ko ato ihang ito pa gitunglo kaya kung dili ko mahatag wala ako paabot kanya nga dili mayo yung itong isa ka membro na grabe na po, no? Na ang Diyos may gumawa man wala nasakitan siya sa gisulti sa alagad sa Ginoo. Pero kini akong kabahin mga igsunan nga akong ispaabot kaninyo pag matuod kini nga kinangtanan doon na gitay kung kayo nakakuhan ang mga tagtas kabahinan sa Ginoo. Isa ni siya sa paagi o kini gitudlo kanato nga makasupport kita sa mga bulhaton sa Dios, no? Muna isa sa mga way nga makita nimo o masayran nimo o may baluan nimo nga ikaw day supported ka ya sa bulhaton sa Ginoo. Pilagi sa imong paghatag sa tithes, no? Gawas pa sa paghatag og halal, napagi tithes, gawas pa sa paghatag og tithes, napagi amutan sa siya pa, amutan. Pero kini atong diskutan karon mga igsunan, metod kini sa tithes, no? Ang last no nga punto akong ipasabot kaninyo, kaya ako matay buhaton sa last supper. Ang ikaw no kiningingon nga matag og tithe tungod kay si Jesus buhi, no? Nya maganawat po siya og tithes, no? Kaya kasi mabulingon, wala pa ako si Jesus Christ makita. Wala pa ako si Jesus Christ naggumitan. Nya, anong hatag mo sa iya og tithes, no? Unaw ni mo mga igsunan. Kinsa man ang ipadumala sa Dios sa sulod sa iglesia, no? Ako mga igsunan abin mo sa tinuod lang. Kaya mo sa kayo ka pastor ipadumala ka sa iglesia. Nya, itahasan ka sa Dios. Dako kayo ka og kakuhan. Dako kayo ka og kanang matulog bagong atubangan sa Ginoo. Kung may tungod ani nga punto, nga dili ka nini makapasabot sa imong mga katawhan, imong iskupan, no? Mga kayo ko say nga ako dili kita ko ani musulti. Kaya sayo man kitang hibalon ta nga mamagid hatag kita og kapulong bahin ng atubangan sa Ginoo. Pero sa kaguglingon kayo ko nga kundi ko na ko isulti, no? Ako ipasabot ni nga to sa uban nga pa makasabot. Kung dili ako sa pasabton ini, manabag pugos Ginoo. Ingon pugos Ginoo mo man mo nagipabot dito nga kana nga butang nga, ano nga balupot ug uban. Nga danay
ikapulo nga ngayon na itong ihatag ato sa Ginoo. Kaya maabot mo kita ang panahon nga mag-utubang tang ato sa Ginoo. Ngayon to say, "Oy, ikaw, Juan, ikaw, Mario, no? Ang iyong problema, kaya wala mong putagayin nimo sa akong kabahinan. Kung saan ang kabahinan, Ginoo, mawagad ka na ako dito makita, no? Ako, dahil times. No? Ngayon kasi magulingon nga, hala, wala ka na ako dito nakita, ba ano, manguningil, magkagawa, mga dito, no? Sakto na ito na, usang kapuno, ang ngayon na ito nga, yatubang, no? Wala nga, hala, wala mo ko, ina, dito sa, diputang dito nga, pastor, wala man sa nasulti niya lang, hatag dahil niya ng bahina. Ano na? Ingon ba, aski sa mga pastor, no? Ato siya, ganit, tulbagon po dato, ano man, ka mo sulti, sa mga kaubanan ni Muda sulod sa iglesia, may tuwod sa paghatag sa kapulong bahin, no? Kung kayo ko sa nga, kung dili ko musulti nini, no, ingon ko sa mga nga, di ko palapit po doon. Sulti nga, makapasakit sa tagos sa kanato, no? Ako isulti ni siya, tungkol kay pag-remind sa itong kinabuhi, nga doon na kitay obligasyon. Nangyatag na ito ang para sa Ginoo, no? Obligasyon ba na? Hindi ba na sa ingon nga voluntary, no? Pero kay, tanan mong abot, kuhanan sa gisulti sa Biblia, ang mga 10%, no? Kapulo, kapulo mga ilang terms of siya pa sa nasa Bible, no? Sa Malakias, no? Mga alang apunto, maapaabot ni nga tama sa mga tao nga sa pag-upa o wala pa na hibalo, nagiday-day atagon nga sa atong buhay nga Diyos, kanilingon nga ikapulo, no? Kayo kasi magulingon ba nga, sabto mo giday ko niya na, no? Hindi naman day ko ana, sa ako na lang desisyon sa kong kinabuhi, umatag ko, hindi ba? Okay, pulong man sa Ginoo, sugo ang gibig sa Ginoo umatag ta, no? So yung kasi magulingon nga, hala, imagine mo ha, makahalinan ka 1 million, pinakalagon mo 1 million, yung ihatag sa 1 million sa Ginoo kay 100,000. Kaya din naman siya, no? Kaya dili ko, oy, kalakon naman yan na, gamay may kinahalo na si man, sa ako na mga sunan kay, ang gingon pa lang sunatan kay 10% man. Makatawag na ako, pero kung kaya mo na buhaton, mas ako kagawa panalangin, nga paabot nimo sa imong kinabuhi, no? Kaya hindi mo pa diha nga, ang Ginoo mo panalangin ngayon, umuhatag yun siya sa iyong isaad nga blessings sa mga tao na may natagon sa ikapulong bahay nga ito sa Diyos, no? Manangingon niya nga, kung buo ka nga muhatag sa kabahinan sa Ginoo, pwede makaklim ka, yung katubang nga ito, or samtang napakaning kalimutan na makampok ka, Ginoo, asa naman tayo saad ka na kung katagawan ka niyong panalangin? Nga, nagpatawad, anon man ko sa paghatag ka niyo, hitungod sa paghatag sa kapulo na bahin, no? Dili ka siguro magluluwas pagsulti niya na tungkol kay alis na dyan ka may hatag sa kabahinan nga ito sa Ginoo, no? Sa akong uliyon, sa akong kinabuhi, maningkamot ko, bisan sa ginagmay lang ang bahin, kasi naakan ako, makuhaan ako kapulong bahin para sa Ginoo, no? O naging diyan nga ang panalangin, magsunod kami mo basta makita sa Diyos ng ikaw kasaligan o kapiyalan sa mga utang ng kipiyal sa Diyos kanimo, no? Ang paghatag sa tuwing kapulong nga bahin mo kay sunan, magayon kasi kulingan nga di naman siguro na kinalaran pa sa Diyos na naman ko yung offering, no? Kahit ako ng offering, dahil ko ng tithes, no? Mingon tong dalmalas sa anak nga bahin nalanak kita mo kay sunan sa paghatag sa tuwing tithes sa offering, no? Duha ang gigamit tithes sa offering, no? Ara ang offering kay sa pila lang ang ihatag, pero ang tithes di man nimo malimbungan ang Diyos lagi, no? Pero sa mga nagasunod nini, no? Nagatumam nini nga mga kasubuan sa paghatag sa tong kapulo o mga hala. Kasi kapulo lang nga bahin, no? O halad, no? Pagkapaabot siya o dunong si madawat nga panalangin ang tubangan sa Diyos. Ay mo kaya saan, no? Ingon niya nga clean siya sa mga panalangin kay mamusap kiyang isa sa Diyos para na itong mga tao nga manginatagon atos tumuhin ng Diyos. Ihatag niya ang kabahinan ng sa Diyos. O ito sayang, magkaingon gusto akong galingon nga kasi ba, nagabot sa panahon ba? No? Nga ato na sa hukmanan, gatubang na agoy kay ang problema kay mura mo na yung bahinang wako yung hatag sa kuwang ikapulong bahay ng tubangan sa Ginoo. Umingon na ang Ginoo nga, uy! Ikaw,
maintindihan mo Samuel. Ang problema nimo kay pamangkamuhatag sa kuha. Ito sa tithes, no? Sa ikapulo na bahin. Hindi ka na ako butang dito sa kimayaan. Asa man ko nilumutang ng Ginoo. Pasensya lagi. Ato di ko butang dito sa kalaglagan. Alang gisiro na akong misiha sa kasakit. Misiha sa kanabang kanang muta ito kung piling mo nga mga pitos sa imong naong mga kung kay kan napita arang gina ka sakit gina napita yung batiyon ang ba di na may forma no yung naong kapi na kay naman gina kaayo no magmahay ka sa mga kagulingon galo man to dito sa kalibutan nagbuhong kustanan nga butang akong gusto gusto no ganun wala pa man gina ko naghatag nga to sa Ginoo ang kabahinan niya no na kay mapagmahay anak nga punto no pero ang pula kay apulong sa Ginoo samtang wala pa na mahitabo kanimo samtang wala pa ka mabot sa punto nga nag-antos ka sa kalisod tumubikan lang ang isang nga rason wala niyo mahatag ang iya sa Ginoo kanun natin gipahinumduman no may panahon pa no nga maka-change ta sa tong lifestyle sa tong kinabuhi nga so, kung dili man ta mohatag nga nang mahina karon panahon na gyud namusugod na ta sa pag matong anon diya gyud sa paghatag no unsa isulti sa Hebrehanon dunay usa ka tawo diya sa Hebrehanon City, no? Namay mga kasulatan, Hebrehanon City, versikulo 8. Nung sigisulti niya. Sa 8, yung dinhi. May tungod sa mga pari, ang ikapulo, ipangubra sa mga tao nga may kamatayon, no? Apan bayan kang Melchizedek, ang ikapulo, ikubra sa tao nga bugi, sa dayon, sumala sa gingon sa kasulatan, no? Nindot kayo ang teksto kung sakto na ito pagkayo no? Kay ang mga tao sa ng panahon kung nila ang kapulong nga bahin no? Katong mga tao nga pangubra sa kapulong nga bahin may wato padiri nga may kamatayon apan no? Nagpangubra apan ito lang pangubra nga walay mga tao nga walay kamatayon katong mga ikapulo sa unang panahon mo tinindot kay sa si Melchizedek nagsulti niya nini ang ikapulo ikubra sa tao nga buhi sa dayon no asa ka anak no kung matag ta sa kabahinan nga sa Dios ang kung naman kay kinabuhi na mga karong panahon na no paabot sa tapos sa mga adlaw ang imong kinabuhi sa dayon gyud wala kay kamatayon no numan kay dili ning kalibutan na gihatag ning manimo ang iya sa Ginoo ang kanindot gyud no kung ato kining mabuhat sa atong kinabuhi no muna ipaabot yun kini nga sa mga katawhan aron nga may balo sila nga gikinahanglan gyud nga mohatag ta sa tithes ngadto sa Dios no sabihin ko sa mga nga sa ato mo pwede mo tayo nga operira ako mga katesting mo po anak no nga ako ang kining